Sa balay ni Simon, ilan at mibiya, kihawiran ng kamot, ni bangon nga may grasya. Tibuok langsod, nagtapok sa pultahan, giayo ang masakiton, kangit-ngit gipahawa. Apan sa wala pa ang adlaw, dito sa mingaw, nagampo kang aba, misunod sa yang dagan, at tuta sa uban, yang tingog malinaw. Misyon ang giuna, dili ang kaugalingong hayahay, dili para sa dungog, kundi sa pag-alagad, sa paghatag sa uban. Tinuod nga kalipay makaplan,